Sige. Umabot na siya 10,850. So, Mo na ang original price, 10,850. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kanang 10,000 ako din gigahin kay para sa washing machine ni mother. Hi guys, welcome or welcome. Balik. Hi guys! Welcome back to my channel. Si Flora Mi Buhulanan eh. O wa pa ka nakasubscribe, please subscribe daan I have subo. So for today's video guys, gusto nang i-share ninyo kay nagplano na jud ko na ni dugar jud nang giplano siguro mga niagi pang buwan. Nadya karon ra man jud ko nakatigom-tigom og kwarta nga para mabuhat ni na nga kalumanen nga gusto na din ang buhaton dugay ra. Salamat sa Ginoo kay mabuhat na jud si Jana today. Ang plano today guys, surprise ang nanay, si Nanay Lita. Kay kanang si Nanay Lita, bisag tiguwang na si Nanay. Si Jaman jud gihapoy manglaba sa ijang mga sanina, kaalyana ug kang tatay. Gusto ko ag ijang paglaba mo gaan-gaan para at least mabawas-bawasan ang ijang trabaho. So today, asang i-surprise og bag-o nga washing machine. Yes guys, kay des laging adlaw nagkuanon mi nagkanang tawag da ana. Ga, sabi tawag lang kana bang nangita ni ba? Nanganbas mi og washing machine kay arong sinanay kanang mugan-gan dito ijang trabaho ja wa jud sa kahibaw nga mao ni ang buhaton today wa gani ko nananghid ning lakaw ra ko para kanang wa jud sa idea nga mao nay ahong ko ani dito ag isang birthday kay coming naman pud karong December 10 so ana lamang i-advance og ang regalo ni Jaka ini kay December 10 basig di na nga mahimo kay lagi busy na magkaraw-karaw nga nandiyan magluto kuno hay pud so ana lamang gi-advance kay arong ini kay December 10 kuana kanang mga ubang isuon na pud may mo surprise ug unsay gusto nilang i-surprise. So mo na yung nauna na ang surprise guys kay makatabang man gud ni Nida tan-awon na to ug unsay jang reaction inikakita ni sa jametong paabrihon sa karton. Siguro di sa ko magsaba nga gikan na moingon ra ko nga na i-delivery nga na so di sa ko moingon og gikan na. Ja. Sarap ang gingon doy last. Hindi ka magsaba nga imo pangang i-deliver. So mga to guys, ang bag na gigamit today is bag hinatag ni Ate Jocelyn yang. Thank you so much Ate Jocelyn. Sa suso. Di ba niingon ko nimo ha? Suso. Suso. Di ba nang ingon ko nimo te nga ang ipakita nimo ga nang gamiton. So, mo ni first time nga gigamit karon nagbag nga imong gihatag, napamantoy duha ka extra. Next time na pud na ang lakaw. So, ubani ko ninyo guys kay maadto ta sa tindahan. Anja, kini nga washing machine ang paliton guys, di ni ingon sa katong mga automatic, di ni ingon katong mga pangdatong mga mahalon. Para sa regular gud nga washing machine kanang naay panglaba og pang kananay dryer. Di man na ingon matawag og dryer. Dryer may hapon. Pero 50-50. Spinner sa barong malubagan ba, ang lubag ba kay arong kanang inighay-hay nimo di na magtuo. So kana dako na dyan nagtaba ni Ja kay Ja. Di jud si Ja ingon katong mahalon nga washing. Pagkuan ra si Ja mga 9 man siguro to 9,000 ingana. Ja. Pero basag ingana ra dako na nagtabang namo. Labi na ni nanay nalipay ni nanay dana. So wako kay bagan sa ijang mahimong reaction unja ato na ramang atngan. Samadto na meron sa tindahan. Ubani ko ninyo kay mopalit na taog washing machine. Let's go! A few moments later. Mangimutas ako. Uwa ka rin mutubang sa mga tao. So guys, finally abot na ko na rin tindahan. Nga ang giingon ninyo ang palitan og washing machine. Ja. Okay bagon sa buhatan. Musa na dadari sa tindahan. Di man pwede dari di magmaskot kay di ami sentro sa Alicia so kinahanglan magwas, magmask ka jud ta kay di tadakpon. Tara. Yo, morning. siya mag-check lang sa mga temperature. 26.4. Alcohol para Drink mo directly. alcohol kay maghawid kasi lang mga wanda rin lang mga appliances di ka maka was mga kagaw. Kaya patanawon mo na sa washing machine nga hanggi tan-aw des naging adlaw. Salamat sir. Ay gani ni guys sa SMCT Strong Moto Centrum INC. Mura bag-ura guys Alicia. Hello, good morning sir. Ako mo guys Alicia. Mga 1 year. Madura po kaya rin namin mga tos lahat doon palit ni old appliances. So guys, patanawon mo na sa pamilya. Ano ba pamilya eh? Hindi na wala. Ako ito na eh.
Mone. Mone kang napili guys kay dako na sila sa sarap ko. Kuhan Pila ni siya. kilo sir? Ang features ano is 13.5 kilogram. So, then ang sa spinner is 3.5. 10 kilo sa washer is 3.5 mo na siya. Okay, so 10 kilos, so sakto-sakto jud ni kay sinanay manglaba kay pininta. Kay wala lagi pa aga sa sahay. Sakto jud ni masiko jud na ni sinina nila tatay duha ug ang alyana. Kay naku ka kilo grabe siya ro naman pod. Pero makas mapinta rag laba. Dakari 3.5. 3.5. Naman ka sa amin. Ida tagpila man ni sir. Kuhan siya. Ang price, with exact price nito. Sige. Umabot na siya 10,850. So, Mo na ang original price mo din ang price. 10,850. So, December man tabalulong. So, natin mga promo. So, discounted siya sa spot cash. So, SNC, spot cash, 944 na. 9,440 na laman o ispat cash. Dapat na discount na naman nila. Ha? Kan sa 10,850, so ni-discount ka. So, dako na mga libo na. Discounted na daan. Dako na. Counted na ning 9,440. Muna na siya. Ganon eh, Jay kuan ka ng warranty. Yes, ma'am. Naka warranty yan sa water washing. So, 1 year warranty. So, yan. Ang 1 year warranty yan sa may mga paano to, nasulaok sa warranty ka ng mga apil. Ang apil sa pang warranty is, madam, is kanang itawag nila nga factory defect yun. Factory For defect. example, before na mawarantihan, is among i-check. Then i-check ko po na sa chart o makabil ba sa warranty. Kaya mga Okay. posibilidad nga, for example, paan nga nang gamit, ang nagamit na ang nasayop. Ako ni nakaangin ko no kay na na. Sobraan. Okay guys. Salamat sir sa ngani mo sir. Hindi ko. So, Sir Ken, salamat sa information. And Sir Ken, naghang gusto na ni Sir Ken kay kanang surprise man ni sa akong nanay. Ja, di ba? Ano nga paliton ron? yes. Anja, hani na bagurasa 920. 920. Ah. Ja, mo una may uli sa bahay. Yes, sir. Ja. Inig siguro mga alas 11. Alas 11 buntag i-deliver ninyo kanang naanak ko dito. Mga ugma ba? Pwede karon na laman kay ugma wala pa mi. Kanti mo karon. Daw raman po nararamis barangay Putong Kamja. Pangitaw ni si Lolita Burato. Lolita Burato. Di mo mag-mention sa nga, ha? Kaya saksan ko. Mangita mo ni Lolita Burato. Then, Ja, na kay delivery. ano lang. Kananay, wa sila nagpasulti og disagikan. Nga na naman, basta kay para imo kuno ni Ma'am Lolita Burato. Nga na ra mo. Sige. Anja, mo na to. Lolita Burato. Anja, so magbayad na ko dani. Ani sang ispat cash laman kay mag-uong pug na koy utang. Nindot din man na, maka-discount kita, dapat Nga discount. asa man ta binayaray. Di, pwede na ito i-process. Ana ray process. Hey, o di ka sure. Ano ito i-process? Ma'am, good morning. Fill up sa ta guys, fill up. Fill up na nato para sa quarantine. Excited na ko kaadog. Unsay mahimong reaction ni Nanay Inza. Inig-abot mga alas 11. So dapat to pa alas 11 mauna na mi didto. Kay arong kuan. Kay arong hanay na ba dadto. So ay smagal man kuno hay pukurad to og kuan ako kahibaw. So guys, kay swat sa rin ang mga kuan na rin information. Sa maning status? Single. Oh. Single! Oh. Pagkasla. Saan sa ma'am? Yung hagbong ni. Awa, awa. Single. Kalib out na niya sa mga kalib yan. Pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kaning 10 mil ako din gugahin kay para sa washing machine ni mother. Wow. So guys, nakoy pailailan ninyo dyan, cashier na, ribog daga pa pa ni. Merry Christmas! Free delivery day ko no, basta within 5 kilometers na. So, aga mga kay 3.5. Tulura man. So, nasako kami sa free delivery. Yehey! Nakatipid na gamay. Testing ini, dadaan takag labhunon. Pero ditso. Nawar na nung mo to, ba ni? Oo. So, dire natay duha ka wash option sa drain o sa wash. So, mag-drain ta sa dire. Normal nga nito siya. Then, mag-drain ta. So, normal ato i-down sa house. Drain na na siya nga house. So, alternate. Puli na siya. Alright!
siya, natay mga nagabaligyan mo dyan, lubricants, appliances, o natay motorcycles. So, kung sa'yo yung matilian dyan pwede rin mo masoroy, or napatay mga TV. Sound system, component. So, sa December, 0 interest, takaroon, TV, gatong component, 0 interest. Natay mga discount, sa motor, natay mga cashback. At least mga mulis na itong monthly. Hi guys! So, Diana, kahit mo nag-ako resibo. Yes, ma'am. So, mga nagka-share, hindi pa ilailan yung Jo. Kaya nga ni mo, By the way, ako na si Sharing Tutor and naapo ko yung channel na i-create karon and then all about motivation siya. So, Sharing Motivations, pwede ninyo i-search and please, I hope na mo subscribe mo and like mo sa mga videos and of course, kung na mo yung mga gusto na mga content nga pwedeng akong i-share ninyo, pwede po na mo comment mo. Ano siya. okay, so mga nagka-share. And mo ni resibo ma'am and then please ko na papirma. Pirmahan din na ha. Yes, ma'am. Okay. Minarcos ha. Minarcos. So mga to guys, na ako sa channel. Palihog lang mo po, basta yung angay mo sa mga content kay about motivation. Lami na, kaya nahanglan na karong panahon na. Yes, ma'am. Kaya nangahungod ng nga tao rin sa problema. Yes, ma'am. Especially karon na pandemic so dako po ni siyang tabang sa mga tao. Oo, Especially tapos uban nga wa na ipagasa. Yes, ma'am. Sa mga itong mga, nga po yung mga estudyante bitaw na naghikog-hikog. Oy! Kumagan. Hikog-hikog. Angin ako, module. ma'am. Angin module kay hindi na kuno kaya pero naghapoy hope. I hope to not. Yes, ma'am. Dito na mawa. And thank you po kayo, ma'am. Kay na suroy ka diring gabi. Ay, sa pandan, ma'am. Kay gusto lagi na i-surprise si Nanay o washing machine. Kaya rin namang labas ng kamo. Kaya nag-ubag ang washing machine. Dugay na. Sige. Thank you kayo, ma'am. Anja! Okay na to. Yes, ma'am. Tarag resibo ni mo, ma'am. Anja ka na na. Mawala to sa sabot, sir. Ano ito? Lolita, burato yung pangitaan. Masakay ka ron, nga adlaw, mga 11. Karon kay uli naman meron nga mag-prepare meron to smile. Ano ka birthday ni ma'am? Ha? Di arang gi-advance kay ni birthday dito kay daghan man ko yung ikuan sa bahay. So di na kuan ni. So, pangitawa lang, puti, buklong kam, si Lulit. Lolita burato. Wala yung nickname ito, nailang mga tao. Daan na ni kadan. Man, resibo na ka wala. Ah, okay. Sa delivery. Sa mga bayad. Ah. Okay. So, pala kong kit sa resibo kay... Para sa warranty. Salamat Sir Ken. Ako Sir Ken ulit tao dagaw. Dada ka. Ulit tao ninja. Ulit nga tao. Uy, ulit tao di ay ni si Jo. Agay, available? Dili na. Adi na di. Ay, hindi na available. Adyo magdama-dama angay-angay. Kataguan nila tangatang resibo kay ang kuan. Ubahin mo ipalaminit. Nasa sa bag. Pero yan din sa warranty ma'am. Amo na yung warranty. Dami mo guning kubasa? At nila ba ni gisahon ay? Laudon gisahon. Ay, kuchilyo na kung bago nyo gamit. Tinali sa bago na rin. Laudon gisahon. Ang kuchilyo kung kamalaboy lang. Palit tayo mantika. Ewan ko dito. Wala, may manunugol eh. Laudon, tabulag ka munggay, patangag-tangag. Nagkandag tipas yung gatang bugas. Pangag lang na. Dahil ko ng tipas inay kaysa na ay bato. May bato kay grabe makapangag man dun. So mga ni ko basa guys, anong sadag payod to, dabong-dabong pa, pero pwede na ni. Alam na ko ni Ate Flor de Lisa, sa ilahang kuan, garden dito subay. Naahatranida garbis. Dagungo pa. Pero, mura naman dyan gusto ko nagkayilo, kadung may malata na yun, di na di mo buwang na yun. Kadung na malata, so sayang mo pod. Yan akong hapon palit sa daan. Kami si Bang ulit ito dan, ha? Bangus nga. Sa pangpangos. Last rep. Taan mo na to. Ang iba ni. Sigba na to. Wala na. Ikaw. Kamunggay, tangad. Ganas to gamay. Asinan. Okay guys, so maglaoy sa amin and then let's see later what will happen. Okay guys, 10:43 in the morning. Alas 10:50 na guys sa buntag.
Alas 11 magamang sabot, so nag-expect jud ko nga mga alas 11 na ana. Tawa man sila na naritusita tayo, man sila idea nga na mo abot nga washing machine. Excited na ko gun sa reaksyon na naiunza ning abot, ning abri ni just may paabrihon. Tanaw na to. Mga tag panahon guys, gala pa dagang ukay gani na init taligsikan ko. So, nilili ko rin karsada ba? Huwag na nabawa pa man. 10:57